Mga ka guys, oh. Batong, tambal sa arthritis. Plus munggos. Kapag imunggos, tambal ka po sa arthritis. Puro ni tambal sa arthritis. Karat imunggos. Batong. Yaw-yaw si Isle. Hari dorin ito, nangutang na kung kursak. Yata ari ka kay utang. Hindi mo nang manghod ko. Lagi ka. Salig mo na kan. Ano nakatayangan, salig. Mo beto ningon si Leslie, 29 ang nadawat sa puro face. Wa gyud kapalit og Tignan niya sa maningil gid ko kay parehas bitanduhan ay 1 punan. pork chop naman tayong giluto og atay. Hinaw pag ito gulihan nag kasin ko kuan. Kursa pug kan, karon balik ko ron. Ano na luto ni. Di siya madaot dahil basta dagag oil. Nahalang sa gamay nila. Bugyan na kung dipahit sa ano pato eh. Ligyan na. Ligyan. Uy, nakatang darling. Sige lang. Siya na pang kinilo. 140 kilo. Na okay lang na 140. Kino ba? Gawas lang ang kandiyaw, labit-labit. Gawas ito, luto na yung ito, sinilibin na ito. Sakto na lutoon. Ano ito sa kanya? Sa tutuon pa ka? Ano? Karon? Ito na labit-labit pa. Ang satiyan ba, unod na yung tambok. Tambok. Ilang halak ko na. Pwede. Lang. Ang sa'yo mo nga yan. Sarap, ang dami lutuan. Siya luto ni. Leslie na. Leslie ni basta yung ani daghang mga panakot mga Lamas. tama. First in level 7. Ngayon may outside. Sa last ay paglutuan. Si Leslie yung mag-magic sarap, mag-Norco cubes pa na.
Tignan pa yun si mama nila. Pabantayan daw sa anak ni Inday. Hindi. Inday ba nga? Ah, nga. Mama, di ko eh. Huwag ko yung bantay sa kong ako. Ano rin yung bantay sa imak mo? Alam sa kwarta. May minus lang ta daw. Wala ko naman. Ano ka sa tagang? Ang tato sa ima sa kabalo na sila may mabantay. Kaya wala mo kung sa dusmil. Ano ta? Ang dusmil. Pila kong semana niya. Kuhan. 500. Oh, 600. Kapit mo sa bado. Tag 200 man ka. Oh, 200 mo ba? 200. Libo ka pili. Dali ka kayo na-impas mo ta. So, kung ano katunga. Baka estimado ang tato anak sa Inday. Kung ano, natulog sa una. Bako yun kito.